Wow! Dili ko dapita mo biktima. Gutuman ay. Gutom na dyan kayo. Bukugon magut akong nakaon gabi eh. Wapay unod. Siguro animik guro to. Mura pagpulbaan ko din kita bay. San? Pulbaan mo eh. Kay namo bi dungog nila mo sa kana ka tinuod pud kay pusti na ko hadlok ana gyud kay kining talawan kita rigi kan pas tong kabata. Hadlokon kag wak ungo ana quick ana ba. Unsa na ni taong ka ay di na mas kadungog ana istorya na day Wak di ay. Naamo kuno ingon sila bag-o kuno ng puyo diri nga. wak usar ba nang wak kugungo. Maoras siguro na. Pero siguro na. Okay. Kaimong kay na asin na si Kartulits. Kaya sa dinyo oy nga. Ibaw nga, kuyaw kay ni diri dapita kay daghan kuno nay bag-o nga gini sugdan kuno diri ba nya. Gidungdungog. Oh, ginugdungog diri nga adi kuno magka. Unsa yan nasugdan og kabuang og giga. unsa may nasugdan og kalikoy unsa nasugdan og Kaya ka lang ungo ba? Pero ay kablaka kay ugnay ungo basta naala ko kuyog niyo. Akay ko sila na. pabuto ka man dahil hino eh. Maigo ng tiil ta. Sabi yung ginahan mo Jesus. Kisa may nga nyo na ungo ba? Lugar na Pinoy rin na ungo no. Bawlang ano eh, nabot man ang ungo Ang parte sa ungo sad. Dili sad may angay makuyawan sad siguro kay nana na may nang naon. Oo. Taro mo pre, sabi no. Og na pa kay ungo nga mas bati pa namong naong angay naman mong kadto. Kay bro, ug pariha lang naong nimo tigi angay. Di madapita ba? Katong say lagi kini na yan diri sa mga baga ano tong agianan nga. Mingaw kayo. Maugor tong giingon pre nga katong sa tong kailasan ako bang anak ko na gibiktima gituaran ba? Mao gani. Pero wa ko nito oy kay Ay katong sure mo din ha oy. Di na ingon to si kuan po si Nang pasing nga na ako lay taganaga ko no bag-ong ni puyo sa mga kuno. mao gani Mao din na dek katuig lang ing mangtas di sa naga ko na. matay pa nang libawt man Kasi tug ingon Bay, niya basta akong bulbul. Ulit mo tingali kato ingon nga ang baboy makita lang ito wa ni tinai. Ikaw sa dakong iro basig kanay mauna na siya. Oh, say siguro. Di ka nang hiro ah. Taro na pasilon tamanong karon. Basin pud puyo ano. Ay di sila tinuod ay basin. Mao gid. Ang kanang kongo makita na ko sa salida ra gina siya Oo, na sakto mga yun, pre. kulkuan, mga horror inaana na. Tanaw sa lida. Kanang Ay, basanta na. Basin siya manakaingon siya na ungo basin pag agi ni ba. Try sa amin. Ay, oo. Kita nila sa amin. Kita siya ungo bas Oo, inuhar ay, tong naw. sige, Ano re? Wa para ba ni kapatay? Ay, Tao dili na kung amo na. sig maunay tamo nya. Amo ra klaro. Tinuod bitaw ni giingon nung patsing. Di ba? Kay bawo mo gani ka? Sig totoo Ano nga pero ako sukan masukad wala mo ko kakuan unsay puma sa ungo unsay tsura sa ungo pero kita tanan hadlok yo tagango kung nagi tinuod pero oo, ay. wa pa kita. Wa. Tangkang Hadlok. hadlok. Kadaya mo sa ano? Kuya ko manungana noon. Kuya ko ko. Nawa. Hisgot. Tanawa. Nya be karon og nya na ron. Nay Sam na dahon ra oy. Dahon ra. Boy, tanay. Nice, di ba? Panalitan lagi usa o man yung makikita mo. Kung ako lang sa makakita pre. Mamarang ba ako? Barang mo na ko. Barang mo ba? Ikaw. Og ako nakakita pre sultian kag bangilan akong lubot og nanay ka nako. Bangilan akong lubot. Sam pakikoy. Ya ikaw, pre. Saan mo? Ay, saan ako nga mo ko. Dagan! Dagan kamo bahala na mo kamo bahala kay ako dagan ko. Bahala oy. Binuang. Di na pre. Di na tinuod ay kanang ungo lang ko pre. Unsa mo kay di mo na tinuod og ugo? Uy, gini ni gipayo tito. Wala gyud to sa gahom gud. Ikaw kay mumarang magas. Ikaw sir buhandosan sa nimo sa murag butiya. Ikaw musil. Oh. Eto. Manong tara ba basketball? Dribble la tong ano? Turuan. Dribbler ko si 3-pointer. Dili, ako 3-pointer sa tighansa. Ang mubo pag kayag na mo pre. Siligan na ni. Ini lang pre. Ikaw na kinabang na kay pusil. Di ani ka to dapita. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang Balik
pre! Guwapa kayo, pre! Guwapa kayo! Dali! Dali, pre! Pre! Ako muna, pre! Iyong ikaw yan! Guwapa, pre! Guwapa, pre! Guwapa ko, pre. Guwapa kayo na ako! Pre! Pre! Ang tayo na maglagan nito, pre! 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 Tama, pre! Allah! Guwapa, pre! Pre! Lagan mo, pre! Ako na ni pre! Bakit kikita ko, pre! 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 Hey, this is Gisa Puti Vlog og akong igsoon manghod ay ako maalag og maguwang. Si Geraldine Sunga. Bitaw ka ng happy 1K subscriber. Salamat kay ninyo tanan, salamat sa pagsuporta dire kanako og syempre una jud ako pasalamatan kay si God. Wow. Si God jud una pasalamatan nato, di ba? Sila isa to dito ka kay Ninisod. Kubukas sa bangsa masugo lagi ni siya. Masugo ra siya kay damay video. Anyways, kanay magpasalamat sa guni Kuya Janwa day. Kuya Janwa kay dito mo di Kuya Janwa di mabaga ako naong. Sa una nipis man niya karon baga na kay daong parehas ming duay. Ali diri. Oh, gimo pa tay iro. Parehas ming duay, di ba? Salamat kay Kuya Janwa og salamat sa ko ni Mr. Laagan og sa akong best friend niya si Chinchin's Vlog og labi na sa Tris Buhakak nila Kuya Tatay Pisot, Kuya Alimo ko og labi na Kuya Togso. Salamat kay ninyo mga kuya, salamat kayo. Og sa mga nagtan-aw dira, salamat kayo sa mga pagsuporta nako og sa mga subscribers. Salamat sa kayo, ha. Salamat kayo. Og shout out Dekoy. Shout out Renz PH Kabunal. Shout out Rini Lawrence Liga. Shout out Castor Dapar watching KSA. Si KSA. O basa mo na. Oh, please pog ko. O please pog ko support di Kabayan TV Vlog. Og unsa na? Shoutout sa among page diay sa FB page. Vega Hot Babe. Follow taon mo. Mga tabita. Guys, salamat kayo. Salamat jud kayo sa tanan. Salamat kayo sa pagsuporta dire kanako. Unta padayon na na. Hangtod sa kamatayan ay joke lang. Ito, salamat kayo sa pagsuporta ha. Salamat kayo sa tanan. Pagiri ako mo ba? Wala ko dito. Salamat kayo ha. God bless. Bye-bye. Bye-bye.